Uy, Brad! Di sa kagikan. Nalagkot ko, Brad. Oh, wala ka nagkot lagi. Wala lagi in town, Brad. Nabisi mo kog manghinlo ani akong kaumahan gud. Maayo na gud noon, Brad. Mas maayo pa gud ka kay manggagay-gagay dre ba. Ako tanan ni. O giyagi ganina pa. Kapoy-kapoy ako kay minteryo, managkot, mga naghapon. Wa ko ni bisita ha. Mara sa relasyon ba? Maayo ra sa una. Sikag chat pero isendra ka. Kaysa kita. I'm all out of love. I'm so lost without you. I know you were right. Normal ra na, Brad, oy. Ako galing dire. Nagbasag-bas kog ning Ginusara para makalimtan ako siya. Para makalimtan ako siya. Sige dayon sa. Kay perting inita. Sa mas kainit. Sa iyang pakigugman ako. Sa una. Sa una. Ito na naman ako. Ito, Brad, tingilita, lakaw mo ko. Ito, Brad, nindot gini kayo mong kamalig mo, tating hangin na. Mabugnaw kita ba? Relax kita. Bukon dito sa ibati nga. Yung sakita. Mao bitaw, Brad, nga mamuguon ako. Kay magpaabot lang ko sa mayong plano sa Ginoo. Mao nga mag-move on na ta kay nasya giandam para sa ato ah. Ayaw sa kandila, pangayo ang imong gusto. Pangayo hinon kini, diha sa Ginoo. Kay ang Ginoo mo'y tag-iya sa tanan. Dili ang kandila nga igo ra nimong dagkutan.